ka, promise. Lagi. Ah, skip to ha? Go. The bottles, yeah, 'cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes, trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs, pulling up to the parties, trying to get a Panunod na ba? Be, doon kayo sumubo mo na, be. Ha? Ha? Ano na dali? Ano man? Kanan ka ka? Nila, uy. Jinjin. Nakot sila. Ayaw lagi. Hello. Lagi na, gilot lagi. Doon, takot ni Dongdong. Pagkanihaan na nila siyempre og may gumawa ko ba na nilingaw sila. Di lang taan na day kay kanang dakop-dakop na manimahom taan ng singot, manglakaw para bata, manimahot ang piot-piot. Ikan sa buko na Di ko lang sila day kay upanington ka. Ya, maugas tong buko-buko, madaot man na, kadaot man ang singot nga maugas tong Sure di buko-buko. ay. Ay, Bala. odi ay nay Kabala diya. Ako di mo mundang. Daot man na. Singot buko. Kadaot na. Ni Dongdong Pwede na ka? Panunguton. Pwede na ba yung mag-inom? Dongdong. Tengsa ni Dongdong ha. Everybody seems so fake. Iinipin mo sa turito. Anak ko na diri ka labi. Hoy! Ikaw. Kapoy na ko ah. Ayaw na! Dagan-dagan! Hoy! Na! Ningot na! Imo! Buko-buko! Kadaot ba yan? Na singot! Buko-bukon! No! Bitaw Shane, tawagan na yun. Singot na ko. Huwag sa ta. Malikot na dito na. Mainom sa kong tubig ha. Uhaw. Uhaw, manggod. Kapoy kay sigdagan. Nya, mukuha lang sa kong labakara kay gipaningot mo kumayo. Ikaw. House, salamat na lang sweetheart. Pero sige, okay lang. Go ahead. Away lang mi. Sige ha, excuse sa. Sige, sige. Ikaw tama ko. Chin. Gusto naman ka? Okay na ka? Di na hadlok Jingjing. Amo ba? Bayo noon. Gawa ko. Thank you ha. Thank you so much. Imo man luwas Jinjin. Daghan brum-brum. Thank you, Sab. Kay why daw tanay tabo nimo, Jen. Lipay ka migo gawa po. Wa da utan hahatabo Jinjin. Hoy, migo gawa po. Love you, imo Jinjin. Migo gawa po. Love you, put imo Jinjin. Pagparamis. Love you, Jinjin, imo. Kung dili pa lang ang taga-retarded, Jen. Uy, migo gawa po. Sige lagi, ikaw tutok na ko. Ibog ka na po, no. No. Pearl, sige na pagdali na diha. Naikog na nila ni Paul o ni Corazon, nagkuhat na turon dito. Hapitan mo ka sila, di way problema. O ba niya ay pagdugay. Ikaw ba no? Purado gid ka i-convince, uy. Sos, sige make up niya sa pamaya mo ipagmapahan ba? Ikaw! Napailain. Tara, sige. Oh, di rin ako rington. Ah. Yes. Oh, Vincent Baruela ni. Na? Pa-MC-hon ko ninyo sa CPDRC, sa Dancing Inmates. Karon, alas 2. Ayun na pa ha. Sige, karet ha. First, pa-MC-hon ko sa CPDRC, mga dancing inmates ba? Mao ba? Oo. Sige, Vince! Gusto sa kumutan ako ng live nila nga pagsayaw. Unya, ato na rin sa mag-picnic. Bitaw no to, no? Sir. Sige. Okay, sugot ko. Alas 2, ako yung MC sa CPDRC Dancing Inmates. O lagi, confirm. Sige, okay. Pearl, di kong katuo da nga sa pagkadaghan sa mga magtutudlo sa kalibutan nga nung ako gyud pa MC hon dito.
I'm sure, Vince, na ay nag-recommend nimo maay kabayang speaker. Dawatan na lang na maay kang speaker. Di ba katong guest speaker ka sa katong Rotary Club, ito, no? Rotary Club sa El Pardo Foundation o niya sa Popcom. Di ba? O, tara. Ito magdugay kay... May commit na raba ko. Mao. O, magbarong yung ka, ana, Vince. Dili, oy, barunggod. Pagitae ko, lain dito sina. Casual ba lang? Sige. Mag-MC ko. Pilihan ka diri sa dressing room. Sige, paguna-una dito. Sige. Ay, magdugay ha. O, lagi. Dali. It's on stage, so catch the last weekend of the last week before I go. Confront na ko ni mama pa. Tabi ka? Yan, nakaambo na ka sa imo sayo. Dili man ka ha. Oh, dili good. So, dili mo na usbo na yung ibuhat nga to ni Jinjin. Dili na lagi. Ni-promise na ko ni mama o ni Elmer. Bisag unsa pa imong pangatarungan. Ang menungdanon nga di ka na makahimo kadaot nga to si Migsoon. Pero ni akong hangyo nimo, Shinper. Una lagi. Shinper, manapilihan pa lang mo tayo yung kasi nga Jin. Daming na Gina. May kinaabot na ka. Ano kayo doon? Uy, ba? Kanan, magkaunting ko no si Vincent niya, kuyugon, ta. Mau ba? Ay, dili lang kumukuyog doon ay. Ari lang ko sa balay kay wala man kay mahabilin diri. Unya, day Gina, basi gabi naming manguli ba? Unya, okay ra ka? Ay, okay ra ko doon ay kay unsa may akong kadlukan diri daghan man tag silingan. Gawas pa sa dom say agta ning balay, sarado man pod. Okay, pamakastay right, day Gina. Tana. Atong si Sir Vincent, atong istoryahan, dali. Pa, kapuya si balik ka ng mga subject ka pa. Uy, gipula na dyan ko. Vince? Oh, Dili yung extra na. kana. Mo na yung solo inig-MC mo? Dili lang, okay. Sige, tara mo, okay. Marangan ta. Tara. Come on, Ian. Ay, ma'am, Vince. Si Gina, di mo tulus yung kuyog. Kuyog na. Dili lang ko sir, ari lang ko diri. Kuyog lang tayo, Gina. Ano, magkasasuroy ka ba? Ito yun. Pasensya na lang ha, ari lang ko. Okay, mahabilin diri. Ako lang mahabilin. Hala, sige. Basta gate, ha? I-close ko na gate. Lock din na. Okay. Sige. Niado na, Vince. O, sige. Tara. Palay sa ta. Sige, Gina, aris kami ha. Sige, bye-bye. Sige. Pagayo-ayo ko. Irekas mo sa agta, ni mo diha, kauban ha. Sige. Ilock ko na gate, ha? Ilock, ha? Okay. Sige, ito. Ito. Kaning shit. Ano ako kay? Sige lang. Asa mo ta? Pwede si Shane, ari lang sa ako masakay? Alam mo sa kayo mo. Oo. Ya, okay ra. Sige, okay ra po. Wala problema. Si Salamat Perla, di dito. naman din sponsor si Perla. Kaya, Sanda. Ayaw. Dili, kita magkuyog ni mama ni mo na naman siya din ha. Kita lang kay magkuyog man niyang papa o mama sa ha? Hindi naman masuod dito sa mga ulo. Hindi lang ta. Okay? Kuyog ta na. Nagtain na Jinjin, kita uban. Sige, tara. Ato ta. Mag-amboy tayo. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you. Ibangin